Good morning mga palangga. Pag-upagitang mata. Ipuko ta ni Piolo kay nahotdan o gasol mo na nga nagpalit ni o gasol. Pagkahuman kita ko naman niya og suman. Di mga pita paris ang ato ang suman. Mga pita mga palangga. Then suman. Ang suman di ay kay Madam Meren ni nanoroy di kanina di atong gipalit. Lami ra ba na yang suman? Suman nga malagkit. Bye. Nirin nga higbukan. Gusto mo order suman, order lang kami rin. Yeah, bye. See you next video.